Hello, good morning mga friends. Nanamik na ako karon sa kuan kay naghimo ko og bag-ong pond para sa akong azolla kay katong miagi naay diferensya, namatay ang akong duckweed og ang azolla, so diri i-try jud nako nga pure ni siya azolla, so among himayon tong among pikas na pan para try na mo nga makakuha jud ko pure nga azolla. So karon na forma na siyan, kuha na lang, dili na nako init, kuha na lang kanang lipak sa kanang lubi ba, mo na di ako ibutang kay aron naa siya shade, so katong net nakuan gyapon siya sa net, so dili ko sa ekonomiya nga kuan nga parte. So man mga bay ako ning butangan unya, so di mo ra ni among garden dire. Ako among mais medyo okay na nga nagdaot, so nadaot na kudangan, pero may ganing kay ibuhat nga na biyanig abono ni TC. Siya may nakaabono siya may kugi nag-abono, kaya ako di ko makatuwad na TC may igso na Roger nga mo ay nakuan pero daabtan man ko na misa kuan ko kanang naulahi may pagtanom ba maunang uban, so na kami may nakakuan sa mga dangan, pero nangunod biya sa kuan biya buyag bisag naulahimin na ikuan, hindi naman niya pa-sprayhan, so swerte na lang kung ay sobra. Kaya ang kaning kuan ning kuan niya pwede daw ibahog pud sa baka, so kung makabungan may nalang makaanagon, so okay ra gyapon. Dayon ang akong kuan nga ipil-ipil, so kung gibaging pila ram tayo na buhi taon ay ano ba biya pod gamay, kaya ako itanong ako bagingonon pa nako dahil ang among mga kuan azolla ang among agwa so far so good, 80% na nga buhi ito palibot, so nakakuha na mig para gibahog na mo sa manok kung nabuhi na, survive na siya. Nasakitan man na siya kay gibalhin ako. Yan. Mo na akong luya. So wala pa ko kapalit og vermi. Karon ako ning butang vermi. Ayun, dili ko mag-fertilizer. Vermi lang ko no. Tangkong gipalit sa kasilinganan amo pong gitanom, katong tangkong akong gipalit ko may raming tubo wangkig pa jud naro kani wala mo ni pangpatya kay buhog kuno na skanding manang sari-sari ning among kuan may bag sa kanding, bag sa tao, pagkaon na sa tao dili wahog kada skanding ko na. So mara ni akong kuan karon among bagong project kay, pero giusab na ko akong balay sa tundaan akong azolla, so time pa mag-off sa taha niya na baklay ko kay layo-layo man gamay unya na nako isumpay po na akong kuan sa time pa mga payha mabaklay sa takay layo-layo man. Tara ni permiro na kung katong akong ipakita sa unang
asola nako. So karon kay mo na ko payag kay muna ako ingon nga na matay magud siya namatay kay na initan dahil nawala ng asola, namatay na yung asola, gipatay gid sa dako, wala na gid. So wala na gid, Duckweed na lang nagpabilin. So ako pa ni siya i-survive o kuan rehab kuan og tubig dayon kuan kay aron mautro mabuhi. Namatay siya sa kuan og tubig aron mabuhi. Sana na mga bay kay kada buntag daghan kay baki as in ambak diri nana bay pukot ipukutan na mo kay bahal ko ta kay daghan kay halas may halas daw di ana lagi. Ayun man. So mo na karon mo ay among kuan diri may kuan sa. So bye bye, see you next video, bye bye.